Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imo kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni nga dawa akong basahon ang pipila ka mga bersikulo agi ug pangandam sa atong kaugalingon. 1 Corinthians 14:33. God is not a God of confusion, but a God of peace. 2 Timothy 1:7, God did not give us a spirit that makes us afraid, but a spirit of power and love and self-control. James 1:5, but if any of you needs wisdom, you should ask God for it. He is generous and enjoys giving to all people. So He will give you wisdom. Isaiah 40 verse 29, He gives strength to those who are tired and more power to those who are weak. Isaiah 30 verse 21, if you go the wrong way, to the right or to the left, you will hear a voice behind you saying, this is the right way. You should go this way. Sa di pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sa mas na andan, it is our routine. Ikinahanglan ang pag-andam sa itong kaugalingon, pinagi sa pagsusi kung napapakita mga sala. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo dili pa magtotoo, wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Karon, magandam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Amahan namong langit no, nagkapasalamat kami kanimo, niining lain no sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, nga buhi pa kami, nining among lawas kini, timaylan nga ang imong grasya nagalihok pagayod sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Salamat niining among kahigayunan sa pagpakikambitay sa imong mga pulong pagkat-o niini aron mo among gamiton sa among adlaw ng panginabuhing espirituhanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. Niya pagkita magadupot ng atong tunanan nga giuluhan Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Now,
Ato ipadayon, di kita munong kagahapon. Now, okay. Daghang mga Kristuhanon, okay, karong panahon na daghan, they misuse prayer. Mo padayon sa paghisgot bahin sa pagampo. They misuse prayer by asking for things they already have in their spiritual life. Ako kang gitagaan o ihimplo bahin ini kadto si Apostol Pablo. Nagaampo siya sa Dios. Nga unta tangtangon katong gitawag og thorn of the flesh nga iyang nayagoman. Apan ang Dios mi tubag kang Pablo, ang akong grasya igo na alang kanimo. My grace is sufficient for thee. Now, okay, moto'y tubag sa atong Dios ngadto kang Pablo. Ug kadto moto'y kaning gisgutan nga grasya. This is grace orientation. Moto'y kaupat nga problem solving device. This actually is power. The power of Bible doctrine. Now balik ta niyadtong may tungod sa pagampo. I hope di na nimo kalimtan katong agenda sa pagampo. Ato ning gihatagan og memory aid nga Operation CTIP. C. Confession. Kinahanglan musugid una kita sa atong mga sala. Kaya kung di ta musugid sa atong mga sala, then napay nagpabiling babag diya sa atong kalag nga maong mga sala. So, iginahanglan nga atong isugid atong hinganlan nga sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 na usap. So, sunod sa confession is thanksgiving. Pasalamatan nato ang Dios. Gani, ang pulong sa Dios nagamando ka natong mga magtutuo nga magmapasalamaton kita sa tanang butang. We should thank God for everything. Okay? So, mo na ang T. Ang I is intercession. Ang atong pagampo sa uban nga isig ka tao, isig ka magtutuo. Mo intercession. Ug ang P, mo na lang pagampo alang kanimo. But pasabot na kay mga panginahanglan o mga pangaliw po. Okay? So, CTIP, mo ka na nga agenda as your guide. Okay, so mo ka na nga ang grasya mo ni grace orientation, ni kaupat nga problem-solving device. And ako ang gingnan nga actually, this is power. Ang gahom sa pulong sa Dios. Yes, naigahom ang pulong sa Dios. Now, let's remember the principle. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and right solution. Now, kinahanglang hinumduman nato ang doktrina nga nakatudlo ka nato nga magtutuo nga ang unang pag-aning ni Jesucristo dinhi ning kalibutan na. And when He lived with men, iyang gituman ang iyang misyon dinhi ning kalibutan na. Pinagi sa iyang paggamit sa tanan ng mga espirituhan ng mga kasangkapan, spiritual assets nga gisangkap sa Dios nga Amahan ngadto kaniya without using His divine nature. Mo na doctrine of kenosis. Kini si Satanas ang nagunang kaaway sa Dios, arch enemy, tried to tempt our Lord nga unta iyang himuon katong bato ngadto sa paan samtang ang atong Ginoong Jesucristo nagapuasa sod sa kapatan ka mga adlaw didto sa kamingawan. But our Lord defended Himself by using God's Word. Iyang gigamit ang mga pulong sa Dios. Now,
kita gimanduan nga kita mga magtuto gimanduan sa pulong sa Dios na si Jesus 6:11 pagamiton ta sa whole armor of God. Kita ang mga magtuto should use this armor at all times. How? Unsaon man? Amo to. Ato na sang batbaton kini nga atong slogan ng atong ministry. Study, learn, believe, apply the Word of God. So mo kana ang pagsulob nining maong armor. Kaya na may gahom ang pulo sa Dios. Mo kini nga atong taming, mo kini nga atong panalipod. Okay? Now 1 Peter 5:9, resist him standing firm on the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. You see? Only when we reach spiritual adulthood, mora gyud nga kita makakabot nining espirituhanong sabay adulthood, pagkahimsog o himsog ba to? Dili himsog, hingkod. Okay. Maglibog pa tayo sa akin. So, only when we reach spiritual adulthood, pagkahingkod nga espirituhanon, nga kita makagamit ni ining offensive action, batok ni Satanas. Apan, samtang kita na pa sa itong espirituhanong pagkabata, spiritual childhood, ang ato magamit, maura ang defensive action. Batok ni Satanas. Defensive ra. Kaya pa man kakabot sa pagkahingkod nga espirituhanon. Maura na'y dapit nga makagamit na ta sa offensive action batok ni Satanas sa dihang makakabot na ta, makatungtong na ta niya ng maong angang nga espirituhanong pagkahingkod. Apan, mo na, timan ikatong mga punto nga itong gidakan nimo. Now, spiritual combat is not a matter of prayer, but it is a matter of attaining our spiritual adulthood. You see? In fact, ang pag-ampo dili ni problem-solving device. Do you know that? Waman. Susiha ragod. Usisaha o timbang-timbang nga kung naa ba na, nalista ba na sa problem-solving device sa Diyos? Wala ba? Ang pag-ampo dili problem-solving device. Dili. Ang pag-ampo is our spiritual communication with God. Diba nina? Oh, by the way, when we talk about the principle, katong atong quote just a while ago, human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution. Kining divine solution, kasulbaran ni sa Dios, okay? Iyahan ni sa Dios. Divine solution, paminaw, can only be learned inside the divine sphere, operational. Kaya kana mo may atong dapit, puloy-anan. It is the believer's residence and function, supposed to function, and momentum, sod ni ining maong harianong palasyo. This is a royal palace. The royal palace of the unique spiritual life of believers. O kini mo ang offensive weapon na to. Okay? So, mo na nga itong timanan, hinumduman yun na ito katong tulo ka spiritual skills, rebound, operation Z, o nga itong paggamit sa napulo ka mga paagis pagsulbat sa itong mga suliran. 10 problem-solving devices. Now, kinigong espiritual nung panginabuhi, nanginahanglan kini both offensive and offensive tactics to combat sa atong mga espirituanong mga kaaway. Just like in martial arts combat. You see, let us remember that
10 problem-solving devices nga sangkap sa Diyos kanato, deployed on the flat line of the soul. Kini manggod ang spiritual weapon sa matang magtotoo. Okay, review na punta niya ning 10 problem-solving devices. Hangtod nga, di na yun na nimo makalimtan. Ang naguna ni is a rebound. And then sundan ka na sa feeling of the Holy Spirit. Sundan sa faith rest drill. Grace orientation. Doctrinal orientation. Personal love for God the Father. Impersonal love for all mankind. Sharing the happiness of God, or plus H. Personal sense of destiny. And then the 10th is occupation with the person and character of the Lord Jesus Christ. Now, umangutan na gyud kag unsa may ehemplo sa defensive weapon. Okay. Defensive una atong unahon na. Atong unahon gisgot. Okay? Tulo ka mga inunta tulo ang nasod ni ining defensive weapons. Rebound, feeling of the Holy Spirit, and then faith rest drill. Mao na defensive. At tutas offensive. Ang offensive weapons, appeal ni ini ang grace orientation, doctrinal orientation, o personal love for God the Father. Okay? So, gisuwat na nimo, aron di na gina nimo makalimtan. Now, once we establish our defensive action, we can kick off our offensive action. Then we win. Kanang dinaugon kita nining espirituhanon nga away. We use our spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, ang tumonggod o aim sa atong offensive action, mao nga kita magatuman sa protocol nga plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Now, a Christian's offensive action, mao kini ang post-salvation epistemological rehabilitation at outreach, evangelism, Christian functions, etc. Now, by the way, kung magtuon gani kita sa pulong sa Dios, we study it as a whole. Ingon nga tibuok. Not just by verse or by chapters or worse, grabe pa, by just memorizing some verses without learning the doctrine or principles behind them. You see? Yes, daghan sa mga igsuong mga magtuto, ingon sa pagsago. Yes. Kung imong ipa-quote sila po, asos lihiro. Apan wa sila alamag, wa sila nakatunan sa mga prinsipyo, doktrina nga nagpaluyo ni ining maong nga bersikulo. May hinungdan nga kita patunon sa Biblia as a whole. Sabot, we learned the Lord Jesus Christ, hypostatic union, pinagi sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos. So, katuon ba din itang may tungod ni ining hypostatic union ni Gideon sa Kristo kung wala patawag tuon? You see? Ato kining giduputan sa pagtuon. The Lord Jesus Christ is the main subject o mao siya ang sentro sa atong pagtuon when we study the Bible. Thus, we study the Christian way of life to be able to fulfill kung unsa gyud ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi while niya pata nagaginawa, nagalakaw-lakaw ni ining kalibutan na. We studied the flat line of the soul. Kikinigod, kining flat line of the soul, mo ni garrison sa matang magtotoo. And there we also learned both offensive ug defensive tactics
sa Kristohanong panghinabuhi. Okay, dias Mateo. Abrihin mong Biblia sa Mateo, Kapitulo 4, versikulo 5 ngadto sa 6. Nagkanayon kini sa in English. Our Lord was tempted by Satan that he threw himself from the pinnacle of the temple. Just imagine. Gitintal ni Satanas ang atong Ginoong Kristo sa pag-ambak. To throw himself, gikas pinakol, kita tumyan sa templo. So, kini si Satanas, may quote ng po siya, pulong sa Diyos that He shall give His angels charge concerning thee. Diyan mo na. Pinakot ko no po kini Satanas. Iyang gi-quote ang Salmo 91:11. For He will give His angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Now, diyan sa Proverbio 3:5-6 na kanayon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Now, dias Mateo 4:7, ang atong Ginoong Kristo, mitubag dayon ni Satanas. It is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Na. Igo po si Satanas. Okay, timan inatong to look at spiritual skills. Feeling of the Holy Spirit, metabolized Bible doctrine, o utilization of the 10 problem-solving devices that God provides every believer. Now, sa laing bahin, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo, doktrina kini nga nagkanayon nga siya 100% nga tao o at the same time 100% nga Dios. Mo na hypostatic union ni Ginoong Kristo. That's a doctrine. But let us remember always that although the two natures are separate from each other, the two natures, kining duha ka mga kinaiya niya, wa ni magkasagol. They do not mix together. Mao'y hinungdan, mao kini ang nakaunsa, katalagsaong persona ni Ginoong Kristo in the whole universe. Kay kini ang doktrina nga atong itunan karon needs a thorough study, meticulous, careful study. Nga naman, tungod kay kining doktrina has been so misunderstood and so misinterpreted by many religious groups. Mao na nga itong hiyatagang emphasia kini. Now, sa pagkinabuhi sa atong Ginoong Kristo din ni sa yuta, his earthly life, siya may gamit sa prototype divine dynasty niya. Di kami gamit, dito siya magapuyo. Of course, siya ang gigamit. Now, inomdom ka niya itong Latin ng mga pinulungan bahin sa kanang wala yun makabuhat o sala ang atong Ginoong Kristo. Samtang dinining kalibutan na. Ang Latin nga pulong mao kani posse non peccare. Unsa abot pasabot? Able not to sin. Because he resided inside the prototype divine dynasty all the time. Okay? So kung balikon, posse non peccare, able not to sin. Whereas niay lain nagkanayon non posse peccare. Nagkatungo na posse non peccare. Karon non posse peccare. Nga nagkanayon nagpasabot og not able to sin because he was God. Now nagsabot ka. So ang posse non peccare able not to sin.
Wa siya makabuhat og sala tungod kay dito ra siya magpuyo kanunay all the time dito sa sulod sa iyang prototype divine sphere. Ug ang non-pusificare is not able to sin tungod kay siya Dios. Okay? Now, ang atong Ginoong Kristo nagaagad, nagasandig, salig lamang siya sa iyang pagkatao. Pagkatawhanon ba? Not to sin. The Lord Jesus Christ depended upon His humanity not to sin. But let us remember nga wa siya mo kanang agad o wa siya magasandig sa iyang pagka-Diyos. Wala. Why? Ibaw ka nga no? Tungod kay ang iyang pagka-Diyos, of course, cannot really sin. So, ang pagkasa sa Diyos God. But, ang iyang pagkatao can sin. But He was not able to sin. Now, nagkasabot ka ba sa akong gisulti? Now, why all this? Mga tana ka. Nga naman ni? Tubag, tungod kay He is showing to us, iyang ipakita ka na to, nga siya wa magaagad sa iyang pagka-Diyos, kundili nagagamit lamang siya sa iyang pagkatao. He utilizes being human. Now, diya sa Hebrew 4:15, kini na ka na yun, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Now, our Lord Jesus Christ didn't really utilize His being God, as we can understand during niyadtong tulo ka mga pagtintal ni Satanas kaniya. Nakigharong si Satanas sa atong Ginoong Kristo. Kaya bigo nimo, kini si Satanas mitintal sa atong sa pagkatao, pagkatawahanon sa atong Ginoong Kristo, not His deity. Because Satan knew he cannot do anything about our Lord's deity. Huwag siya mahimo. Diyos ko na. So, mao to nga si Satanas, dupot siya, concentrated sa pagkatao o tawahanon sa atong Ginoong Kristo by tempting Him. Now, the target of all forces of evil was our Lord's humanity. Ayaw kalimot niya na. Okay? Ayaw yun kalimti. Nga ang target of all forces of evil was our Lord's humanity. Okay? Again, since our Lord's deity cannot be tempted, si Satanas targeted our Lord's humanity. Mo to, iyag yung duputan yun ang pagkatawahanon ni Ginoong Kristo. Kaya man siya mahimo lagi sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. That's why, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Kristo, kita gimanduan to learn and apply the spiritual assets nga gisangkap sa Diyos kanato to be able to suppress all temptations. Muna, ang pagi nga atong maduot o atong mapildi, mapusgay kining gahom sa mga tentasyon. So, wala bagyo tayo ikapangulipas. We have no excuse not to be victorious against any temptation. Kaya abini mo, it's all a matter of choice. Naragyo na nimo. Imo haragyo na. Imong desisyon ang giagad sa Dios. Now, ato na kong lampas na itong panumduman. Let's reverse, concentrate sa pito ka mga requirements in the spiritual life. Remember, ang pito
ka mga panginahanglan sa espiritualong panginabuhi. Ato ning gihimuan og memory aid, ROTMPP, R, routine, o inandan. 2, organized life. Atong ipahilo na ang atong kinabuhi. 3, true scale of values. Ang husto tugma gyung napasiuna sa atong kinabuhi. Number 4, ang atong paghimog mga husto tugma mga desisyon gikan sa dapit nga naay kusog, from the position of strength sud sa operational divine dynasty. And the number 5 is persistence. Number 6 is perseverance. Now, one more important thing, kitang mga magtotoo, gipuy-an sa Diyos Espiritu Santo. Tanan nga mga magtotoo. Magkarnal ba siya o spiritual? Gipuy-an na niya itong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? We are indwelt by God, the Holy Spirit. Mo ni permanente na. Ang indwelling is different from infilling. Kamong mga bago pa, ito lang pasabton nga, kini doktrina ni, ang indwelling, mao kanay pagpuyo. Mupuyo ang Espiritu Santo din sa atong lawas. Din sa lawas. Okay? Ug di na siya muhawa diha. Now, lahi ni sa infilling. Ang infilling, mao ang pagpuno sa atong kalag. Pagpuno sa Espiritu Santo. Kung wa kay gitinir nga mga sala diha sa imong kalag, you are filled in. You are in fellowship. Napunaan ka sa Espiritu Santo. Samtana. Apan kung ikaw makasala, then, mugawas ang Espiritu Santo, ang gahom niya mo. Unsa, way mahimo. Kaya na may mga sala. Wa man nimo isugid. So, aron ka mapunaan sa Espiritu Santo, may balik ang pagpuno sa Espiritu Santo kanimo, imo isugid. Rebound. Sugid imo mga sala. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, ang gahom raba sa Dios, available kini 24/7, 365 days a year. Ayaw kalimot niya na it's all available. Naragod na ni mo pahimos ka ba niya no? It's again, it's a matter of choice. Mo niya itong hatagag gibugaton yun. It's a matter of choice. Nara si imong pagpili. Magpapuno ka ba sa Espiritu Santo o dili? Buod ka bang mga espiritual o carnal? You see? Di ba niya? Kung ikaw napunan sa Espiritu Santo, ikaw espiritual. Apan kung nagtinir kag mga sala, personal sins diya sa imong kalag, ikaw unsa? Carnal. Di ba niya na? Now, si Ginoong Jesucristo never committed a single sin. Di ba niya? Samtang he was in this world. Nga naman. Tungod kay ang gipuy-an ra gyud ni Jesucristo, mao ra ang iyang prototype divine dynasty. Huwag siya magawas-gawas. Dito ra gyud siya pirmi. All the time he resided in the prototype divine dynasty. He remained perfect. He never sinned. That's why he became a what? A winner. That's the reason he was able to reach his goal. Unsa may ang goal? To die at the cross for you. Alang kanimo. So, as we said, Christ remained impeccable, sinless, atol sa iyang unang paghanid din sa kalibutan. Wala gyud siya sala. Si Satanas nga iyang nagunang kaaway, tempted our Lord Jesus Christ to destroy. Mo yung Satanas nga iyang gubon
ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. Just imagine, mo na tumong ni Satanas, gubo niya. Guba ang bahin sa kaluwasan natong mga katawan. You see, we are tempted to destroy our spiritual life. Di man nina. Gitintal ta aron nga maguba ang atong spiritual ng pagkinabuhi. Yes, maguba gyud ang atong spiritual ng panginabuhi kung magpatintal ta ni mga tentasyon nga muhapak nga to matag karon niya. Now, ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo was both untemptable and impeccable, samtang ang iyang pagkatao was temptable but impeccable. Akong malikon, His deity, ang iyang pagka-Diyos, was both untemptable and impeccable. Dili matintal, dili po makabuhat og sala. Samtang ang iyang pagkatao, sa iyang pagkatawanon, temptable siya, mahimog tintalon. O makasala. No. Let us rephrase that. His deity was both untemptable and impeccable, while his humanity was temptable but impeccable. Dili siya makabuhat og sala. Ang iya pagkatao ba? Mao nga si Satanas mi atake kang Ginoong Kristo sa iyang pagkatao instead of his deity. Pero nahibaw mo po sa Satanas nga wa siya mahimo sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. But giduputan yung Satanas pagtintal ang pagkatawhano ni Ginoong Kristo. But what was the outcome? Ano may nitabo? Si Satanas failed. He desperately failed and our Lord was victorious. Now, speaking of temptation, let us remember that temptation is not sin. Ato na pong iusap ni. Dili sala ang tentasyon. Kanus aman mahimong sala ang tentasyon. Well, when you consent to sin, that is when it becomes sin. Samtagi na. Mao na nga kung musugot ka sa maong tentasyon, then mahimo na ka ng sala. Ibaw ka, when we talk about our Lord's hypostatic union, kung daog pa siya sa pag-attacking Satanas, had he succumbed to Satan's attacks through his temptations, his hypostatic union would have been destroyed and devastated. O ang atong kaluwasan would not have been possible. Tiyaw na, unsa kadako ding kanang pagkaguba unta. Our Lord depended on the omnipotence of God, the Holy Spirit, as humanity, utilizing the spiritual assets and residing always in the prototype divine sphere. Itong iyang gihukasan, iyang ihawas, he emptied himself, putting aside his divine attributes. Muna the doctrine of kenosis. Hebrews 9:14 says, it was the power of the Holy Spirit that enabled our Lord Jesus Christ to reach his objective, the cross. Mao kato iyang objective, ang iyang goal to reach ang cross. Our Lord Jesus Christ had that personal love for God the Father. He maintained that. He became the Lamb of God who taketh away the sins of the world. You see, what made our Lord qualified to be the Savior? Ato na po ding ibalik sa pagpangutanan niya. So may nakakalifikar niya nga mahimong manluluwas. Okay, 5 kabutang. Una, wala siya manag-iya o original nga sala ni Adan. No. Adam's original sin. Wala.
Ikaduha, he had no old sin nature. Wa siya man nag-iya o kinaiya makasasala. Wala. Number 3, wala siya makabuhat og bisag gamayng personal nga sala. Wala. Ikaupat, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ug ang ikalima, siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. Those 5 things made our Lord Jesus Christ the only Savior of the world. No one else. That is our Savior. Kung ikaw magtotoo ni Ginoong Kristo, mao ka na ang nakaluwas kanimo. He is our Savior. Wanay lain na maluluwas. 2 Corinthians 5:21, For He hath made Him, kining He is God the Father. He, God the Father, hath made Him, ang atong Ginoong Kristo, to be sin for us. Gihimong sala si Ginoong Kristo, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Now, of course, ang atong Ginoong Kristo justified God's perfect righteousness. Mao na justification. He reconciled man to God. That is reconciliation. He redeemed, purchased man from the slave market of sin. Mao na redemption. So tulo ka major things nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Justification, reconciliation, and redemption. Now, diha sa Hebrewanon 2:14, ang pulong sa Diyos na kanayon. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, He also Himself likewise took part of the same, that through death He might destroy him that had the power of death, that is the devil. Now, diba nga si Ginoong Kristo was both God and man. 100% God and 100% man. That made our Lord the only unique person in the entire universe. Okay? Na diniho na kita muhunong ug atong ipadayon kini ugma. Ayaw kalimot sa pagpakiguban sa atong pagpadayon pagtuo niini ang sumpay sa atong ginahisgutan. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining utamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa among mga pulong pinagi nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Inaot nga kining among gitun-an karon mahimong dugang nga padalangin sa among kinabuhi. Salamat, dasiga kami o Diyos kanunay sa pagpadayon nining among spiritual momentum hangtod magkabot kayo namo ang among tumong which is spiritual maturity, the capacity stage. This we ask in Christ's precious name. Amen.